Alright mga koys, mao ni ang sitwasyon sa ato ang pantalan diri mga koys no. So as of now mga koys, so wala tay ikabalaka mga koys no kay ang atong dagat wala ray tubig no. Wala ray tubig dagat. So karon mao ni siya ang sitwasyon ato ipakita mga koys kana. So mao na siya ang ato ang pantalan karon. So mudako ra ang dagat mga koys kung high tide. So kung maabot siya og 1.5 meters ang taubon niya mga koys, kana mo saka na ang dagat diri sa pantalan. Labi na 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9 hangtod sa 2.0 mga koys no. So 1.9 mga koys moabot na dito sa may karsada. So mao na siya mga koys ang katas-on sa tuong dagat diri mga koys. Alright. So dili na gid siya normal mga koys no. Pero ampo lang ta mga koys kanunay no. So God bless natong tanan o amping ta.